Ginoo sugatan ni Dios niya. Inaawat ka si Kristo, itawag kanimo. Mohipos kanimo nga sa mga bukton, o ginaawat ta ang mga angel mo nila kanimo nga sa pilihan niya. Paulay na gaya ni hatag kaniya o Ginoo, mahimong kahayag mula na butang kaniya hangtod sa kanto. Amen. Santa Maria, Ina sa Diyos niya, kung kayo magsasala, para mo sa oras ng pagkamatay. Kami mo Ginoo, itugyan mo ang talaga Geraldine, imong alagad, sa mananaw ining kalibutan sa patay na pero. Sa iyong atubangan, itugod niya sa mabuhi sa kahangkuran, sa ilua, ang bisan usang sala katulad sa tawa ng kahuyang ay nabuhat, o sa imong kaayo ihatag kaniya dengan kaninaw, kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pahulay na dayon ihatag kang Geraldine o Ginoo. Tultulan kaunta sa mga anghel ngadto sa paraiso, sugaton kaunta sa mga martir, ug dadon ngadto sa syudad nga balaan ang pag-ukron ni Jerusalem. Sa kalinaw, dadon ta ang lawas sa Geraldine sa iyong pahulayan aron magpaabot sa kabanhawan. Ang Ginoo manaag kanimo. Manalangin kaninyong Diyos na magkagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo, na halala santos na isa, lakaw ka mo, dadaw po ninyo ang bumaw kalinaw ni Kristo, sa inyong paglubog sa patay na lawas ni Geraldine.